Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igira ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab, inikakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa miaging mga adlaw, kay karon hapit naman matapos ang tuig sa simbahan. Usa na lang ka adlaw, ugma mauna ang katapusang adlaw, matapos na ang tuig 2023 sa atong liturgical year sa simbahan. Sige naghisgot sa katapusan sa kalibutan. Nya kining mga gipanagna ni Hesus nga moabot ang gubat, kamatay, gutom, unay ug away sa pamilya, sa nasod, gingharian, batok gingharian. Kining tanan, mga kahibulungang makita, mga patuo-tuo, daghan ang muangkon nga ako si Kristo, or tua dito si Kristo. Iyan na ning gipanagna, mga tapit na mo 2,000 years, panahon nga nagwali si Kristo. Nahitabo ba wa? Hinay man kay mong tingog. Nahitabo na ni ron wa? Kung sa may inyong gibati, nanang mga sakit, mga cancer, nanay mga kidney failures, mga COVID, mga unsa pa na dihang mga sakita, ni apasad ning gubat, ginubatay, kining kagutom, ang ato mga pamaliton, mahal na kaayo. Ana, karon naggubot ng atong mga naas gobyerno kay mahal kay paliton, nya naasay pipila ka mga dagkog ranggo, sige sag biyahe, dagko kay gasto, bilyon-bilyon ang gasto. Nya kita dinhi galisod nagkaon. Ana, naani siya. Siging away bahig politika, siging ginasto ay kwarta para anang ilang kinihaay, wa gani mo gasto kwarta para ipaayog balay aning ni ang mga wa nay hapit balay kahigdaan, or ipalit bakhag bugas para ipanghatag aning ato mga kaigsuonan nga 40 taong lisura hapit di kakaog katulos usa ka adlaw. Sige lang silang kinihaay diha, gastos kwarta sa atong panudlanan. Mga inana ba? Mga mura man ni sila guwa mo feel. Nya mura ra bag tagpilay ilang gasto anang atong mga hiring-hiring diha anang ilang mga kiha-kiha. Ons pila ibaw mo milyon-milyon na. Di na basta-basta. Matod pa sa akong silingan, dili na matabas-tabas. Kung saan di matabas-tabas, dili day basta-basta. Nahitabo na ning tanan kay gitag-an ni Kristo karon sa atong ebanghelyo o gipakita sa diri ni Daniel sa iyang pananaon nga naa gidto katong upat ka mananap nga makalilisang kaayo katong mga beasts, mga andakiro kay tanan nya nagunay-unay lang pud sila pinatyanay, unay-unay nakapakutaw sa dagat, murabag makapagubot yun sa kalibutan. Kining kagubot na kining mga kalisang, linog,
So, grabe kayong linog, mga bagyo, perting kusuga, mga baha, mga flash floods. Ang uwan sa una, mga ligo umtas uwan, karon mo banlas ng uwan, mo patay na. Ang mga atop na lang ko'y makita, atong makita sa mga balay. Wa, kay na mahitabos una, pero karon na. Kanang amo lang kay diha sa Guadalupe, wa gyud mi kasuway diha ang baha mosakas bay. Pero karon manakanas balay ang baha we. Ana, abisa kining ato dinhi, ang kani bahaonon magidinoon ning ato dinhi San Vicente, Liluan ato padong Siati. Samot na gyud karon. Di ba? Mag-ayo sad, magbutang og drainage, di man abutang ko sa katuig, tuan na sad, nilunop na sad, kay puno na sa drainage. Unsa man ma-discourage ta o dili? Relax ra ba mo? Niining tanan, relax ra mo, dili? Tulo ra man kabuk ni. Andam na mong mga matay? Nindota. Istoryahe. Ililingi ako na imong tupad na okay ra nimo mas stage 4 ka. Na pa no. Imong tupad ba na okay ra nimo mas stage 4? Allah, inom ana mga supplements. Ako sa nasa ko'y maintenance pagka 60 years old. Patyon no na sad. Si anak ginapader sugod nagingon anak dugay anak pader tagsa na nakabaks ang imong imnunon kay purti ng daghan ang maintenance para lang hindi ka mamatay. Patay lang yapon. Unsa man gyud solusyon ani aron ta ma-relax? Niingon si Kristo, kung mahitabo na ning mga butanga, ayaw mo karatol. Barog og hangad sa langit, kay hapit na ang inyong kaluwasan. Kaysa dili pa maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahitabo kining mga kasakit, mga sakit o kasakit o kining kamatay. Unsa may buhaton? Relax. Hangad sa Ginoo. Dawata ang kamatuoran nga mahitabo gini. Mahitabo gyud. Labi na gining pagkamatay. Mahitabo ginang pagkamatay. Niingon mas Kristo, buhi ang uban inigabot niya. Pero tungod sad kay inigabot niya, mungit-ngit man ang kalibutan, mabungkag man ang tibuok mga planeta, patay lang gyapon ang buhi inigabot niya kay patyon gyud usa ta una pa maghari gyud sa tinud-anay ang Ginoo. Munang matud pas unang pagbasa, giablihan ang mga basahon o gihukman ang mga tao didto sa basahon sa kinabuhi. Gitagna man sa nang Kristo nga kinahanglang masuwat kita sa basahon sa kinabuhi. Di ba? Katong iya mga apostoles, porting lipaya, Lord, napapahawa na mong mga yawa, among napaayo ang mga masakiton, amo rang gipandungan sa among kamot, pinagis imong ngalan, na ayo dayong masakiton. Ingos Kristo, ay mo paglipay ana. Kay nagtuo mo di mo mga matay, karong mga pila ka tuig o pila ka adlaw, patay na mo. Ay lipay mo nga ang yawa imong na papahawa na exercise nimo, lipay ka, mobalik ra na kanang na-healed iyang cancer, karon cancer free na mobalik ra na stage 4 gyapon ka na. Kay mamatay lagi ta, ayaw mo paglipay diha. Unsa man di among kalipayan, Lord? Sa inyong pag-alagad sa mga giyawaan, sa inyong pag-alagad sa mga waykaon o mga patyonon, sa inyong pag-alagad aning mga masakiton, ang inyong pangalan nasuwat na didto sa langit. Kana mo itong kalipayan. Pasabot, padayon tang mag-alagaray, padayon tang maghigugmaay, padayon ta nga magsigi og pasayloay sa usag-usa. Nga naman, aron masuwat ang atongan dito sa basahon sa langit, dili kay aron mabuhi ta dinhi, di na tinuod oy mga matay ra gyud ta. Di ba? Sige mo dihag kahadlok, bisag asa na lang mong muduol para lang gyud maayo sa sakit, istoryahe. Unsa magi tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga healing kanang mawa imong sakit?
klaro. Kanang ma-relax ka bisag naa kay sakit, kana healed na kadiha. Kana bang makadaig yapon kas Ginoo bisag hapit na ka mamatay tungod sa mga sakit o kasakit. Sama ba nila ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa mga martyrs nga bisag gaungaw na sila sa kamatayon kay naana ang tigputol silang liog, naana ang tiglaslas sa ilang panit, tiglansang nila sa cross, relax ra sila, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Kana mo tinuod nga healing, nilingi imong tupad. Nga relax ra kag kulataho sa imong bana or sa imong asawa. Ana, relax ra ka. Mao na makigbuwag bandayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kung sa atong tubag nato Salmo, hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Sige ra kitag himaya sa Dios, daig sa Ginoo. Mao nay gibuhat sa atong mga santos. Panahon sa kalisod, nagdaig sa Ginoo. Panahon sad sa kaabunda, nagdaig og naghimaya sa Ginoo. Nga bitay ni text, daghan mang mo text na ko mga nindot kaayo. Usaan nindot sa paminahon. Na iniingon ako, Padre, sa sige na kong paminaw sa imong wali nga magsigig hisgot o kamatayon, din adjud ko mahadlok mamatay. Sa una, Padre, ighisgot ni mo ana, makaingon kong samsa ni paria magpunay, magpanungo. Pero nadugay ko nun sakto bitaw di ay, no? Mo sa na inyong gibate? Or magsige, yan, nasaan? Patay na sa niron. O niya, ang iya pag yung gisumpay, kanang imong sige gwali pa nga mamatay rata, niya kinahanglan gyud ang atong ngan mabutang sa libro dito sa langit, muna ayaw gyud pagpakasala, ayaw patakod anang mga makasasala. Sus Padre, sa una mga sobra tingali 30 katuig yung kong antos aning akong pagkayawyawan, kining akong pagkagumbulan gyud sa akong mga anak, Pader. Sige kog yaw-yaw hangtod karon sa ako na sa mga apo, sige kog yaw-yaw. Pero musulti ko pa der, mga tuig na kapin, sa sige na kong paminaw sa imong wali, wan adjud ko magyaw-yaw pa der. Din adjud ko masuko. Naku, nindota sa daning iyang text. Naamo anang batasana? Wag yapon mo klaro. Nasa iningon ako, Padre, sa una, purti na kong musugal og manok. Tari, apil pa ko ng mga dirbe, daghan kay kog manok. Sa sige na kong paminaw, Padre, nga kana daing sugal iya ginasiyawa, akong gihunong, Padre, gipanghatag ko nun niya iya mga manok, karon wa na gid siya sugal, ambot unsa kayang giilis. Nasa uban mo ingon nga, sige na kong paminaw nimo, Padre, kanang mo ingon ka tiguma ginang kwarta, ayaw na sigig sugal anang swertres, ayaw pagsigig panigarilyo, nawa gid akong sugal Padre sa swertres o kanang panigarilyo, ako na nang gitigom, nakapalit na kog mga uniform sa akong mga anak, tungod ana, kapalit pa ko Padre og bag-o na mong TV, tungod anang akong tigom sa akong gipanigarilyo og siging sugal sa una. Naku, nindot kay testimonial kay ba, no? Napagayuban ingon gitigom nako Padre kay gipalit na kog slot. Nako kani mo healing, mo ni tinuod nga healing. Pero nagi murag amazing kayo kay matod pa niya ako Padre na ako'y maintenance aning hubak, high blood, napagi-arthritis. 20 years kong ga-maintenance ani. Nya yaw-yawan kay ko, pikon kay kustanan sa akong mga kuyog sa balay. Pero sa sige ko niyang paminaw sa wali na ako aning mamatay ra gyud ta, ang importante malangit ta, importante mahunong ning mga sala. Matod pa niya mga duha ka tuig na din akay siya magyaw-yaw. Wala lagi kanang relax na gyud siya. Ang pinakanindot nawa ang iyang high blood, ang iyang hubak ug ang iyang arthritis, mga tuig na kapin wa na siya maintenance.
Nawa ko no. Adi man mo mutuo. Pero ang pinakanindot nga iyang gitext, sa nahibaw ka pader, unsay ni puli karong bag-o, unsa man? Ingon siya, cancer. Na-diagnose ko og breast cancer ba to? Ana, ang iya ko nung suod nga doktor nga mo'y nag-check up niya, naglibog unsaon pagsulti ngadto niya nga cancer na siya. Pero paghuman ko nagsulti, iya ko nung giingnan, nganong maproblema mang kadok, naganahan mang kay ko ana, kaya makakita na kos Ginoo. Hilak ko nos iya mga kaubas pamilya, hilak. Isa, nganong manghilak manggod-mogod nga ang nindot moadto mangitas langit. Nya kani agianan man ni padong sa langit, nanga-relax ko noy hastang iyang doktor, pwede na santo sila makanser. Kaya ko nalingay mong tupad, naon sa karong taod-taod, madiagnose kag stage 4. Ana, relax ba ka? Yan, ingon din ko niya, salamat yung kaayo aning imong sharing. Nakita na ko dinhi ang imog yung healing nga tinud-anay. Wa na kay kahadlok sa kamatayon. Mas excited ka nga mutanaw sa imongan nga nasuwat dito sa libros kinabuhi sa langit. Kadtong mga beasts, kadtong mga andakiro kayo nga mga ngilngig ang mga mananap, matod pa diri sa unang pagbasa, nangahanaw lang to pag-abot na sa kordero sa Dios. Pag-abot na ni Hesus dito sa iyang trono, nangahanaw ra tong mga mananap. Kini karong mga kagubot sa kalibutan, kining atong mga kaigsuonan nga purti gyud kayawanon ang mga batasan, bisag dinhi simbahan ay daghang yawanon, maapil na ning nagwali karon mayawanon sa niusahay. Munang mahadlok sa ning uban ako mga kuyog dinhi kay siging wali-wali nya yawa lang yapog batasan. Kining tanan mga hanaw ra gid ni. Unsa may mobarog ang anak sa tao. Muna ko nang atong kasing-kasing naliwat na niini. Ang unag yung ihatag sa Ginoo nato mga igsoon, mawagtang ang atong kahadlok. Ug mauna para nako ang number 1 nga timaan sa tinuod nga healing or kaayuhan, mawa ang kahadlok niining mga kasakit, niining mga sakit ug niining kamatayon. Mawa gani na healed ka, pero musamot gani imong kahadlok sa sakit, sa kasakit ug sa kamatayon, wa ka ma-healed. Bisan pag inig-diagnose, wa kay sakit, wa na kay cancer cells. Nakadaghan din mo anhin ako, pader, naglibog ko, di jud ko katog, magsigig ko ba akong dughan, magpalpitate ko, di ko katog, di inig-pa-diagnose na ako pader sa doktor, bisag unsa na lang examination, normal ang tanan, pero ngano man pader nga kapoy man kaayo, di man ko katog. Na kung sa may mong gibati anang di ka katog niya kapoy siya, problema ko pa diro yung siya kong buhaton para makatog ko, nako ayaw nagkatog, dawata nga di ka katog. Siya pa diro sa may tabo mamatay ko, nako dawata nga mamatay ka. Kay bisag kining imong giatubang nga pari patyo no nasad ni, bisag ka ng Santo Papa mamatay na. Bisan katong si anhing Father Fernando Suarez nga hasta patay buhion tungod sa iyang pagka-healing priest, namatay lang gyapon, gaduwa rag tennis, namatay. Bisan si Bishop Chupilo Kamomot nga ipanghatag ang tanan, higugmaon ang kawatan, higugmaon ang mga mangingilad, hastang mga tao iyang higugmaon, hastang iyang karsunis ihatag natos mga tao, purtig yung buotana, namatay lang nga nabangga ang sakyanan. Way siguro karon iglakaw nimo mabanggaan kayo, simbak ko pa, simbak mo na kwato ana, maunang batasana ang nakapawa sa imong relax na kasing-kasing, siging kuba imong dughan, wag tanga na dawatang mamatay ka sa sige na mong hisgot, nagkatawa nga nilakaw, ambot kag buhi pa ba to? Nga naman ingong Ginoo, moabot na ining mga panahon na ako naman ning gisultidaan, ayaw karatol, tindog ug hangad, kay ang imong kaluwasan haduol na. Nya inig kamatay na gid nato,
luwas na ka. Nganuman sa buhi pa ka gasigi kag kuyog sa Ginoo nga nag-ingon, alagari ang labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. So salamat sa namalit og slots kay nakaalagad tas labing ubos. Kaning atong sitiyo ato ning ialagad sa labing ubos. Ang ato na rong focus kay nahuman naman tog distribute ang mga bugas. Ang ato na rong focus mao ang pag-ayo sa mga balay nga mga gubaon kaayo, mga 140 ni kabalay. Nya kun mahurot ni kahalin, posible nga ato nagyong maayo ang 140 kabalay nga nasa tuylaing nagtampuog nga request, mga balay na sad nga dili sakop sa atong parokya. Kadungog mi pader nga kuan ayuha sa di among balay kay pitin tubig wa na lang ko nibasa nako time sa diha sa na siya kay wa pa mahuman din hiunahon taning atong parokya. So pila na may halin nato sa sitiyo, ang atong halin niabot nag 48,188 slots na apay 15,812 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Pakpaka na to ang namalitan ni Kotobra ni Rong December 25, 15,000 na lang ato ning paspasan aron sad mo increase po ning atong DSAP o ang atong SBF DAG nya ang atong 300 slot challenge na tag 30,000 ang kada challenge, nakadawat na punta og 19 ka 300 slot challenge. Pakpakan sa nato kani ang ato sang DSAP niabot ng atong halin og 145 ka slots niya. Out of 145 slots, 125 pa ang na-remit niya, naapay 20 ka slots na gi-pledge. So ato sa ning iampo nga ma-remit ngan hinato nya naapay balanse nga available slots sa DSAP 25 ka slots nga tag 500,000 pesos per slot nya. Kotobra sad ni December 25 nya. Ang atong SBF DAG irog-irog lagi nagmay 1,556 na atong halin nya naapay 58,444 nga available tag 100 tag 500 ni per slot. Nining tanan ato yung daygon ang Ginoo tungod aning mga tao nga nabang bisan sa kalisod sige hatag karon sa kalisod nato nya moayo tag mga balay kamong ni apil ani nasuwat ang inyong nga dito sa langit. Ngay mo text nako, Father, di man ting na tinuod nga kun mo palit mo aning slot malangit mo. Karon ako ginang pruibahan ninyo, basta ni palit mo slot tungod kay gusto mo mutabang sa mga kabos pinaagi din hinato, nasuwat na ng inyong nga dito sa langit. Nya kamo sang naay kapalit nya sige mong paniguro kay di gid mo mopalit inyo ra gyung tigomon na miligro na mo. Inig abot sa panahon matod pa ni Hesus, inig daguok na sa kalibutan, mga gunob na basig wa mo masuwat dito. No. Pero kaning atong gibuhat mga bungkag ra ni, mabungkag ra gini kana mga balay atong gipangayo, mga bungkag ra na kay moabot gina mga bagyo, mga linog, mga gubat, mga abot gina. Pero kanindot nabungkag ang balay nga imong gitabangan, nabungkag ang kumbinto nga atong gihimo tungod naggubat ng atong mga kaigsuonan nga mga yawanon or nalinog tag maayo. Pero kitang nagtukod niini uban sa gugma nga Dios non nasuwat ang atongan dito sa langit. Maunay gitawag og tinuod nga investment for eternity, dili for the world. Nindog na ta mga investors.